Manong ito may sa kilo daing? 56 manong. 56. Naginamot tayo. Dato'y ati biyag. Masarap gumising sa umaga pag hinebra ang kasama. Kay, Ako, dabis nga talaga sika. ay naapula kay bigbigat agin inom ka manan. Bungar garod ba kahit pamuwaga na lang. Ako ati nga tao bungar. Kasta ati biyag lagay. Bigbigat agin inom ka. Kaya, bungar garod ba kahit siya? Bungar. Awan ti bagas tayon. Nya, O matibagasain? tuwan. Nagbi mga maibusain? Natagreklamo pay. Ang kagumatang ti bagas tani. Awan ti bagas nga talaga o mailuto. Ita kantina dati lako data? Wan. Na, isang but na pa ilang ti agitagay. Na, pumoy. Bisin na garod taon. Bagatang ti bagas. Apo! Pamansamot dito. Apo! Kumata man! Apo! Ni, pamansamot ti aglakaw. Apo! Buri ka lang. Kumata man! Buri lang nong. Kumata man daing! Inatigatan yung manong. Adda ti bagasyo daing. Ito manong. Manungay ti kuamay sa kilaw. 56 manong. 56! Uy. Ginamot tayo. Sagot per kilo na. Manulang di palingki. Naginamot tayo. Di tulatan ti pagkitangan ko dahin. Palingkin to garudan. Madigarudan. Kwa nga dahin. Adda ti sigarilyo yaw. Data. Mano ti may sakahan na di Malboro dahin. 180. 180. Win manong. Nala ka. Lakangan dyan ay laod. Walat tanday. May sanga kaha. May sakaha mang garaw. Tapos ke adda ti kwayaw. Red horse yaw. Ida manong. Mano ti may sabuti dahin. 80. 80. Uy. Nala ka. Nalalaka ng tanay laod. Ikalatanding ti kwa. Dua buti la tagarudahin. Why, dua buti la tan. Tapos ke kwa nga, ijin nga daing bilog. Adda ti bilog yaw. Ida. Mano daing ti may sabutay? 70 manong. Si Bintay. Uy. Nalaka. Ang si Binti lang. Nalalaka ng dyan ay laod. Nagkakamaan ti lako yun ditaw eh. Kwa, ikanalatati ko. Duwa mo ilang inandahin niya. Why, sige, dadyo bagas, si Jito Palingkin, nagginamot dyan, ti bagas yun dito. Nagulatan, may saka nga Malboro, dua buti nga Red Horse, tapos dua buti nga Bilawg. Dadyo latan dahil, Jito Palingkin, ti pagkatanga di ko, bagasan, nagginamot dyan, ti bagas yun dito. Nagginamot dyan, ti bagas dito. A few moments later. Ay na. Awan manen, dahil nga laklakayan. Naisagod man dita kantinan. Sigurado nga daman ti kain inuman na dita. Nakita naman siguro ng Uncle Densyotan. Wan manen, dahil nga taon. Ay, apo. Han nga mapagkatiwalaan nga ibabaon. Hindi akong bakay, ang paita sumanao ka manayin. Masaya taga ka, kung ano maturog ka dyan. Maturog na. Ay nakasla ka lamang kukulang bakit eh. Na. Apay ta kumalandiking dayta. Kubagas tim pagatang ko. Ay na hapo bakit eh. Datagarod ti kayat ko nga ibaga kanyang bakit. Amaw, di ta kantina. Ay na apaw. Ay. Nakangini nagayam ti lako da nga bagas di ta bakit. Agasan? Dadi may 1 kilo nga bagas. 56 pesos ka now. Ay na, di jay palingki bakit. 50 laan. Iso nga hanak nga gimatangan bakit ti bagas. Agasan? 56 pesos, 80 may 1 kilo bakit? Ay, dure sa anin ba? Uy, gumatayag kila ka di palingkin bakit eh. Nga mamam nun niya tinalaka bakit eh. Ay naapaw, naglalakagayam ti lako dang arak dita bakit eh. Agasam dati nay. Dati Red Horse. 80 pesos la, 80 may sa butilya dita bakit? Jay laod kini, nangingina. Ay na, tapos dati nay, dati datoy. Bilawg. Gasam, 70 pesos lang bakay, iti may sa butilya. Ay, gimatang ako na bakay. Baka ngunina pa, inton bikat bakay. Talaga nga nalaklaka, iti lako da dita bakay, kumpara di jay laout. Agasim da di may sakahang sigarilyo bakay. 180 pesos lang dita di may sakaha.
So nga nalakla ka, itila ko da dita bakit. So nga gimatang ako na bakit. Ngayon pag-arapan ko kanyang bagas, di ba? Apa nga kasi ti ginatang mo. Kaya mo, ti ima, lumalok di ka ro, pang di ta ginatang mo, ah!